Oh, sila yung uragon dito sa bunga. Yan ang hinahanap ko ni Diman. Nasabi may uragon din siya. Ano man, kumakray naman kang sistema mo. Sila ba? Sige, grabe. Ano? Ano uragon? Kita masayang luwa. Sabi ba yung uragon dito kaya nagdayo kita dito sa bunga. At lumuwas yan! Sila yung uragon na lumuwas! Yeah. Luway-luway naman boses mo tapon. Lantayin ka. Kita luwa na iba. Lantayan mo ko. Klase rin. Grabe ba kang harong ni Dio? Ay, manigil ang luwaso. Lumuwas ka mong mga uragon. Uragon kami. Naghahanap kami kikulog kilawas. Tailingin doon masil kung ini yung hisos na masil ano. Luwas ka ba? Minaluwas baga. Ano na? Kain na uragon din sa bunga. Pato parang kwenta. Bayong buong ko na ngayon. Babayubuon mo? Ano? Daw, basta. Nahiling kang pinakamaurag dige. Sa talagang ako naghahanap kikulog kilawas. Ano naman, lumuway-luway ka man. Naghahanap ka kikulog kilawas, iinutan mo ko. Ay, ka na ba yan? Lumuwas na sa uragon. Uragon, kain na ka na. Di ka nagluluwas. Ay, yan. Kasubago, pakita kay Surya ulit. Tatawaran nagluluwas. Dahil may uragon. Dahil man kibang uragon na iligay, kita mo sana. Lumuwas sa uragon kung bagay kwa. Para tararam nindo dyan. May tawo, may tawo. Nakainom ka mo, arog ka mukhaan. Naghahanap kami kikulog kilawas. Inang yung mga tipo. Uragon ka? Nata, muya nindo ki, ano? Muyame. Kulog kilawas sa muya nindo. Muyame. Uragon ako nata, anong gusto nindo? Uragon da pa de. Ya, lantay yun na yan. Yaling ka man. Rane, rumani ka din kita nga nang makuha mo, nahanap mo. Anata. Uragon man ako. Huwag mo mga uragon na. Tulula pa lang kita. Tulunok kitang uragon. Kita uragon. Magkarap kita. Mga, Pasensya ka lang. mga nakainom, ilag sa ano ha? Puro seriyaw naman kan may mga uragon. Na may uragon pala hindi kayo. So, mari na, tulungan kita. Hoy! Kain mo ko!